Shout out sa mga bata nga badlungo no, kanang mga nagpractice nagsigarilyo karon. Wa mo kibaw ang inyong ginikanan, napagod na lang og tinarbaho sa construction. Ang uban nag-uma, nagtuumog sa iyo ang ilang gidangatan sa pagtrabaho. Dili lalim ang pagtrabaho. Kaming mga ginikanan gipabalon mo og 30-20 para dili mo gutomon sa eskwelahan, para doon na mo'y paliton inom-inomon baron bugnaw muna yung mga nahuna kay dili mi gusto nga wa mo'y balon sa eskwelahan pero wa mo kay balo sa inyong gibuhat na practice ra mo og sigarilyo. Inyo lang gisunog ang inyong balon, tag 9 na ang sigarilyo karon. Wa mo kay balo sa unang panahon. Tinuod daghan kayong manabakuay, kami manabakuay mi sa una, pero wa mo kay bawo nga ang sigarilyo sa una pertirang pratuha tag 25 centavos, tag 3 piso gani. Bisan pag hotdon pa nimong usa ka dili katadog sa imong bulsa tungod kay sa una brato na kay sigarilyo nya. Daghan sa kaing klase sa sigarilyo sa una, di pares karon nga gamay ra, pero wala na namo ibali sa una kay pertirang pratuha sa sigarilyo. Pero karon sakit na kay paminahon nga manabako mo nga ang inyong balon sa eskwelahan inyo rang sigarilyohon. 30-20 inyo na sigarilyohon. Pwede na mo manabako basta kamao na mo mangita og kwarta. Kami sa una manabako mi, pero among kwarta ang among gipaaso. Nanarbaho mi daan usa mi nagpaaso sa among kwarta. Og sa dihang ni mahal ng sigarilyo naabot na og tagdos ni undang na pud mi kay bugat na kay sa bulsa. Makahurot tag 4 ka buok 10 pesos na. Nya karon kamo makahurot mog tulo pila na 30 na hapit. Unya ang inyong balon kung saan may inyong gikaon na inyo na lang gipaaso ang inyong balon kasi madautan na inyong rang lawas. Kami inyong mga ginikanan kay balumi ug unsay samputan sa sigarilyo. Okay ra basta nanamoy trabaho kay dili ang among lawas madaot, inyuhang lawas. Mao bitong nibiya mi kay nakibalo mi nga makadaot. Pero kung magpractice man gani mo sigarilyo, panarbaho mo daan, ayaw ninyo paasuha ang among gihatag ninyo nga balon. Kay kanang among gihatag ninyo gawnahon na mi ang inyong kayuhan sa eskwelahan, dili mo gutomon nga makakaon mo, mga snacks mo kay sa balay makakaon man ta. Pero dili mi gusto nga inyo lang pasuhon. Karon na among kay anak makit ang ganin ako nga ang kwarta gisika lang ipaaso. Sure jud ko dili na nako hatagag balon kay nganuman ako rin nakaingon nga makabisyo siya. Kay ako mangitagag balon yang balon iya mang ipaaso. Kung gusto mo manigarilyo, okay ra na mo. Wala mi mahimo ana. Kay ganahan mo jud mo musuon sa uban. Kaning uban sad magsige panintal sa uban. Okay ra na mo. Pero pangita mo daan og trabaho inyo ha. Ayaw ninyo sunuga ang balon nga hinatag sa inyong ginikanan. Kay amo na nagyunahon na nga para na sa inyong kayuhan. Unya karon para ninuon sa inyong sus. Dakan salamat sa nagtanaw no. Ang mga bata ani musuko sila nganong wa ko'y labot. Pero kami mga ginikanan kay balumi nga ang among ipabalo ninyo para na nga makaayos inyong lawas, makakaon mo sa eskwelahan. Pero inyo lang gipaso. Hunahunaan yung mga yuro panarbaho sa mudaan. Kuman sa mga eskwela usa mo panigarilyo, bahalag sunugon pa na inyong baga tanan.